dumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Linlin. Ginaingon, ang kamatuoran mo gawas ra kana sa saktong panahon. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Magbuwag ta. Ako mahidlokon. Surrender na ko, Guryo. Mas pa ko, Linlin. Magbuwag na ta. Dagko na inyong mga anak, Linlin. Di na ko makagwanta ni Guryo, ma. So, pa unta boy anak ni surrender ka na? Abi man akong mausap pa siya. Ay, niasa bang mga bata? Arin ako sila si RR o Grain Rain, ma. Ayaw lang mo babuwag ni Papa Guryo, Malin. Bitaw ma, lain kay kun mapuwag mo. Kung sa inyong gusto, ha? RR, Rain, kanasigil akong bunogon sa inyong amahan. Kani ato sa gagmay pa mo, may agwanta ko tungod og alang ninyo. Pero karon nga dagko na mo, makasabot na mo sa sitwasyon. Pastilaan daon sa bayang inyong amahan o inahan. Nagbuwag ko no. Unya nakigrelasyon na sa lain. Huwag ka pa eh. Di na ako ganahan mo eskwela, la. Uy, ngano ko, RR? Sungugon ko sa akong mga classmate, Lula. Ang akong mama ag papa, nagbuwag. Ayaw silang tagda, RR, ha? Ngano? Kamura bang mga anak ang nagbuwag ang ginikanan, ha? Naitagahan. Padayon og eskwela. Parehas ni Rain. Kay andam kong mutabang ninyo. Ikaw din si Linlin? Ako, nga no? Mo din kibiyaan ka ni Goryo kay Gores na. Unsa to? Gores na ko? Oh, kaklaro, ana. Agay! Ay, Gores! Ay! Help sa inyo, mata! Patilawon ta ako kung sa masukot ang Gores! Agay pa! Help! Ako yung lang namo sa tanod sa office line kay tuwa dito sinoy Guryon nga imong bana kauban sa iyang Kabit? Dili ko makigatubang nila. Pero lisod kayo, makistorya naman nimo sila taon len. Nya kung magkasinabot mo, magpirmahay kuno mo nga sinoy Guryon na og si Bangkiyod nga iyang kabit mo na magkiusa. Wa ko maghilabot nila, oy. Kanang kabit ni Goryo, maunay badlungan ninyo, kay hilas ra kay na siya. Asawa ko ni Goryo, og kabit lang siya. Ako'y mo ato sa ila. Oh, ayaw na lang, day. Ano dili man siya magkikatubang nato? Sakit pa ba yun akong ukay na hairful ba yan akong hair nga iyang gipitan? Naguna-una masugod ka. Ano masako man siya nga ilong gold sa tinuod man sad? Basta, at tuon ako siya sa inyong bahay, Goryo.
Ang nakabit ni Kuryo ay tikas siya. Ha, ngita siya ground ko. Karon kang bayhana ka. Asa man ka, Linlin? Gawaso na ko rong nagsigig-syagit. Ay nalang nagtubaye. Ang di good. Ngita ni ground to ning bayhana. Ha, tan-awo na ko be. Unsa siya kaisog. Gawas! Hello? Ha, sa man ka ngita na sad kag larutan ka? Talawan di ka! Huwag ka mo atubang na bus office sa barangay Tanod. Ha! Nga naman, nitalaw ka, Gors! Wa! Nindot ni kay nanong gyud ka. Tirebe. Diri ha? Horse? May nag-airfall na siya! Agay! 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 Gawas! Hilom! Ngita na sad kag larutan ka? Talawan di ka! Huwag ka mo tubang na bus office sa barangay Tanod. Ha! Nitalaw ka, Gors! Wa! Nindot ni kay nanong gyud ka. Diri. Agay! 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 May nag-airfall na sa lagay! Ay, da! Imo ng mama ar-ar? Ha? Si Mama, nakakita na sa dubugno. Hay, Masilan! Yang bana, sige tagbugno, yang bana. Oh, yung mama ba, sige kitagbugno. Ano man di ay? Ana! Siya may isong sa kabit sa kupapa. Omo na diya. Mga buligin mo da. Manusok ko mga tinuan mo na. Ano sige mo mong bully na ako, ha? Huwag mo ko may labot ninyo. Bro! Bro, are. Sama, be. Adahan ito, Hanada. Are. Biran. Tabangan diri ko lang. Ay! Gusto na! Gusto na! Ay! Dug. Arar. Namanong. Mabuhi ra ka. Ni kami si Mama ng Papa ni Budong, Arar. Luya ni RR. Maudi ang nahimong resulta sa inyong panagbuwag, Linlin, Guryo. Anak. Anak, pasaylo ako. Pasaylo apod ko, R.R. Lin, kaon sa. Nagdakog pagkaon ni mo. Ikaw. Nikaon na ka. Wa pa, kaon sa. Ako sa'y magbantay ni Arar. Naluoy ko niya. Parehas ta. Lin, kung maluwas ang atong anak, magbalik ta. Ug mag-usap. Mag-usap na ta, Lin. Magsinabtanay na ta. Tungod ang alang nila ni Arar ug Rinrin. Okay, das RR. Gitagtaga na siya sa aparato sa iyang lawas. Arar! Salamat din mo, Ginoo. Lin. Ilaw ko ni mo. Bantay ka? Ikaw, Rati, ay. Ako sa Kuryo. Gimingaw sa ako. Lin. Kuryo. Lin hangad. Lin. Ang imong ubol-ubol. Mahal na kayong gasolina. Mahal na kayong nahinilang Tod tawang nga mo. bigas. Kuryo. Ay, unsa? Nipidla pa di ay maring Linlin? Kisabay dili mo pidla, Pedro Bayot, uy. Ano man? Gigamitan mo kong brotsa di motor nga nagsaguyod ni Kuryo. Brutsa ni motor, kung saan man na? Ay, gusto kang musuway Bayot? Gusto ko eh, ako sabi. Kadiyot, ha? Guryo! Dong, Guryo! Alisa, God! Asa man? Ganahan ko numusuway og brotsa di motor nga nagsaguyod ning Bayot ay pasawaya ra, God, Guryo. Uy, unsa? Ay, Lin. Sa man gabae.
pamilya. Graduating na sa college si RR o graduating na usab sa high school si Rain. Misamot ang kasweet namo ni Koryo kay permi man kong gamitag buwan siya di motor. Mao kitong magkasama ang kaagi ni Linlin, dinining tulmanon. What's the style? Brutsa de motor style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Production Center.